The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God through Christ our Lord. Okay, sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon. Ingon nga mga magtotoo, ni Ginoong Kristo gimanduan kita nga atong hinganlan, atong admitihan, atong angkunon ang mga sala nga atong nabuhat ni adlaw. Kay kung dili nato kinihinganlan, dili nato angkunon din, mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. So gikinahanglan nga we have to flush our sins out from our life aron kita malimpyuhan. 1 John 1:9 unsa gisulti. God, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. So, malimpyuhan na sa ikaw o andam na ikaw sa pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios. Alang kanimo higala, who has not received salvation yet, gidapit ka. Gamita ka ng imong free will sa paghimo o desisyon. The most important decision nga imong mahimo sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 4:12. Neither is there salvation on any other under heaven given among men
whereby we must be saved. John 3:3, gawas ko ng tao magpakatao po usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Musa, humani bubuhata ka na, ikaw luwas, ug andam no sabi ko sa pagsalmot ni atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Therefore, sa hilom magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this opportunity nga imong gihatag kanamo nining adlaw. Imo kami gidala ning dapita sa makosa pa. Umikan lamang sa imong grasya. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Ning adlaw o Diyos, ubani kami sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balang pulong. Lamdagi kami pinagi sa pagahom kanamo sa Espiritu Santo. Ang mao lamang ang bugtong magtutundos kamatuoran. Tangtanga mga babagan niya sa mga nauna o Diyos. Nung kami makatutok, makapunting lamang sa mga gatudlo ka na mo ng adlaw. Salamat ng among Bible study through the YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan na Ginoong Jesucristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan natong mga higala. Atong mga suki na nga sunod ni atong Bible study nga adlaw-adlaw. Through the YouTube, ubos kini sa ministry, the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan Grasya. Naghimo lang kining tanan, gumikan sa kaluoy, sa gugma, kortesiya o grasya sa Dios. Dili kita takos. We do not deserve it. We do not earn it. We do not work for it. Busa, karon padayon ta sa atong Bible study. Og niya kita nagadupot sa atong uluhan sa atong hilisgutan o tunanan. Grasya. Grace. Okay? So, ato ipadayon, diyan kita mo hunong kagahapon o ato kining ipadayon. O just to refresh our mind, ato nang hisgutan nga tungod kay ikaw, usa naman ka magtotoo because you are now a believer. You have two choices. Doon na kay duha ka pilian. To be spiritual or to be carnal. Ikaw na ibaw na po ka unsa ning process. To be spiritual is to what? Nagapuyo lamang kita diha sa protocol nga plano sa Dios. Okay? Kaya ang plano sa Dios gitawag ning protocol. Ang buot pasabot sa protocol mao ni ang tukma gyud nga kanang paagi. Okay? Protocol plan of God, gawas pa niya na, itawag ni Operational Divine Dynasty. Gawas pa niya na, itawag kini og the Christian way of life. Itawag kini og God's power system. Okay? Ug uban pa, mao ni ang atong puloy-anan, Operational Divine Dynasty. This is our royal palace. Puy-anan na to. Ug kini, it is in our mind. Okay? Di man ina? It is a mental attitude. Now, karon, to be spiritual then is to live inside niya ng protocol nga plano sa Dios. Kay you are free from any personal sins. Sins of the mind, sins of the tongue, or overt sins. Wala. Okay? So, you're spiritual. Karon, ang ikaduha, to be carnal. Ang process ni mo ang pagbuhat og sala. Okay? Sa diha nga, usa ka magtotoo, mahisukamod sa pagbuhat og sala, then, sala masunahuna, sala sa dila, sala bang makita. Kini, mo ni makapahimo ni mong karnal. Karnal.
Narnas pulo nga karnal, mura kag karni, flesh. You are in the flesh. Ang nagadumala diha kanimo, ingon nga magtotoo ka, ha? You are saved. Apan, ikaw, ang imong kahimtang, karnal. You are living in the flesh. O dili through the Spirit. Mao na nga ikaw, karnal man, naigawas ka sa plano sa Dios. Although you are a believer. Now, o ayaw pod kalimti katong giingon nato nga doctrine of volitional responsibility. Kay ang prinsipyo ko dinig isunod mo nga every time a believer makes a decision, siya ra gyud ang unsa manubag sa iyang gihimong desisyon. He is the only one answerable, responsible, and accountable. So that is the doctrine of volitional responsibility. O mao lagi nga kini atong pangunahuna, may nung danon kayo kay mao kini ang puntariya, the target of the Word of God, just it is the target sa mga pulong nga kalibutanon, pulong nga yawanon ba, pulong nga tawhanon. See, mao na nga nagailog kining duha ka mga matang sa pangunahuna. Pangunahon ng Diyos nun versus pangunahon ng kalibutanon. You see? Now, diba na nato nga ang Proverbio 23:7 nagaingon, what we think is what we are. Unsa itong ginahuna, mao ka na kita. So timan na nato katong giingon ni Pablo. Si Pablo mismo nagaingon, I fought the good fight. I ran the course. I kept the faith. Now I'm waiting for my rewards. Naghuwat yan, nagpaabot. He's looking forward to receiving the rewards. Ikaw magtotoo. Paminaw, you as a believer, you are commanded or expected to kanang saturate your mind with the Word of God. Aron sa ingon niya na, makabuhat ka sa mga Diyos nun nga mga buluhaton o kinigitandi gini sa gold, silver, precious stones. Maura kining mga matang sa mga mayong buhat nga pagagantihan. Opposite nini, mao ang mga tawhanon nga mga mayong binuhatan. Gitandi kini diha sa Korinto o kahoy kugon na gami. Nga kini kung duslitan kini, sindihan kini mo sila o sa may bilin, wala. Kaya naugdaw man. So, sa may gantihan, wala. See? So, dili na rewardable. Kay, in fact, ang pulong sa Diyos nagaingon sa imong mga mayong binuhatan nga, tawahanon nga unsa, trapo nga mahugaw sa tubangan sa Diyos. Filthy rags, unsa pa, hugaw. Tawahanon man kon. Okay, so, timan na nato nga na nag-away, nag-ilog. Ang pangunahon na nga Diyos nun, o pangunahon na nga tawanon. Natas taliwa, papilion ta. Okay? But it is a matter of choice. Kita ra ang agdon. Okay. Now, nahinumdum ka niya itong gihisgutan des Grasya 5:19-21, mao ni gihisgutan na to. Works of the old nature. Ang usa ka karnal nga magtutuo mo ni mga buhat. O kini dako ning isyu alang ka natong mga magtutuo. Kay unsay gisulti diha sa bersikulo 19 tuod. Galatians 5:19 unsay gisulti. Now the works of the flesh are manifest, which are these: adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness. Verse 20, idolatry,
witchcraft, hatred, variance, emulations, wrath, strife, seditions, heresies. Verse 21, envyings, murders, drunkenness, revellings, and such like of the which I tell you before, as I have also told you in time past, that they which do such things shall not inherit the kingdom of God. Na, dili maka panag-iya sa unsa mga panulundon. You see? Now, kini mo mga bersikulo, do not mean nga ang mga magtotoo mawadaan sa ilang kaluwasan. No. That does not mean that they will lose their salvation. But ang lose lang nila, mawa lang nila, mawagtang lang kanila, mao ang unsa, inheritance of the kingdom of God. Kaya mao man na ang divine escrow blessings. Now, kung ang pulong sa Diyos mag-isingod sa kingdom of God, kini, this refers to the eternal state of church-age believers. Kitang mga magtotoo. Karon, ining higayon na nga, nagtuon tanini, we belong to the church age. We are church age believers. Mga magtotoo kita, so dinig panahon sa simbahan. Now, why are we believers in the eternal state? Ang tubang, because a person who is saved, kung sa katao nga luwas na, now belongs to the eternal state. Ikaw ba? Ikaw karon nagpaminaw ni atong Bible study. Kung ikaw usa ka magtotoo, if you are a believer, you now belong to the eternal state. Di na ka taga dinhi, taga langit ka na. Kasabot ka. Ayaw ginakalimti. Isil-sil na sa imong limbatakan. Mutuo ka ba niya na o di, imo hapon. Basta kay maunay atong gitunan nga kamaturan. You see? Now, ani ay akong isgutan nga tulo ka mga false conclusions bahin sa sala. Kay, importante ra ba ni? Kini mo kanang pagtulunan bahin sa sala about sin. Now, niya ay mga false accusations or conclusions, I mean. Tulungan ni sila. Mini ng mga conclusion. Ang nag-una nini, nag-iingon kini, sin is the life or sin in the life means I am not saved. Ang sala kuno diyas imong kinabuhi, nagkahulugan nga ikaw dili luwas. Mini, sayo. Ikadua, sin in the life means I must add to faith. Kay nagadahom sila nga ang pagtuo lamang dili paigo. It is not enough. You see? Sayo. Kung maligon, kato yung kadua, ang sala kuno sa kinabuhi, kinabuhi sa magtutuo, kini nagkahulugan nga, ikinahanglan nga, dugangan pagyud ang atong pagtuo. Iyang muna, nagdahom sila nga ang pagtuo, dili pa igo, sayop, ikaduhang sayop. Ikatulo, ang sala, diyas kinabuhi, so sa magtutuo, nagkahulugan, I have lost my salvation. Nga nawagtang ang akong kaluwasan. Ikatulong sa'yo. Saan man ni mo ilang gituhuan. Remember, inurubi, ang tanang mga sala of human history, gihukman sa Diyos nga mahan dito sa cross. Kung kinsa gihukman, si Ginoong Jesucristo. Siya ang unsa. Siyang mibayad sa atong mga utang sa sala. Now,
Okay. Sa pagpadayon ini, kita, we are not punished tungod sa atong mga sala. Paminaw nini. Dili ta kanang disiplinahon tungod sa atong mga sala, kundili tungod kay atong gisakit ang Espiritu Santo. Sa diha nga kita makasala, ayaw na kalimtipon. Sa diha nga kita makabuhat og sala. Personal sins. Sins of the mind, sins of the tongue, overseas. Sa panahon nga kita makabuhat, bisag usa nini, atong gisakit ang Espiritu Santo. We are grieving the Holy Spirit. Kasabot ka? Ingon nga mga muna nga kita gidisiplina dili sa atong mga sala kundi sa atong pagsakit sa Espiritu Santo. Mo nang gidisiplina ta. Now, ingon nga mga totoo, we should be aware. Kinahanglan unta kita maamguhon that atay mga tulubagon sa atong Kristiyanong pagkinabuhi. We should be aware that we have responsibilities in the Christian way of life. Kay kita mga magtotoo, gihisgutan diya sa atong basa ni palang dugay, Grasya 5:19-21. Apan ang Diyos has prepared the escrow blessings for us believers. Giandaman nata sa Diyos. Ang only requirement, ang bugtong kanang panginahanglan, alang kanato, is for us to reach spiritual maturity. Inomdom ka? O nakalimot ka? Mao man niya itong tumong. This is our common goal as believers. Huwag yun niya tagi o impasiya sa mga kasimbahanan. Huwag yun. Subok yun, palandungon. Nga huwag yun emphasis ni ini sa mga kadaghang mga pundok ng Kristiyano. Huwag yun. Nga ang atong common goal, okay? Ingon nga mga magtotoo, is to reach spiritual maturity. Now, kung naibaw sila nga, kanang maunay common goal, ang pangutana, naibaw ba sila sa process, sa mechanics, unsa pagkabot, yan ang atong common goal nga, spiritual maturity. Na mauna po lain issue. Now, atong timanan, iyon nga mga magtotoo, nga we have the inheritance the moment we believed. Yan to yung higayon nga may himo tag desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Hesus Kristo, ingon nga itong manluluwas, giyatagan dayon kitag inheritance, panulundon. Kasabot ka? Now, kadun sa aman mo mawagtang when can you lose your inheritance? Kadun sa aman? Tubag? Sa diha nga kita na karnal. You see? O naibaw na po ka kung sa itong pasabot sa pagkakarnal. Sa diha nga kita makabuhat og sala, di na to na isugid, then nata naglunang sa sala, then we become carnal. So, we lose. Mawagtang ang atong inheritance. Mapanas ba? Okay? Now, ang mga ganti, rewards, gibasihan ni ini or are based on the believer's fulfillment. Ang iyang pagtuman, fulfillment sa mga requirements, mga kinahanglan to receive his inheritance. Nga ginanlag, laingan ini, divine escrow blessings. See? Mga gibasihan. Ang pagdawat og mga ganti, ang gibasihan nini, mao ang pagtuman sa magtotoo sa mga gikinahanglan, mga requirements sa pagdawat. Okay? Okay. Now,
So, ayaw na ni kalimte. Kini, this is covered with the doctrine of eternal rewards. The doctrine of eternal rewards. Na, diha sa, kaliho ko kabre sa mong Biblia, diha sa pinadayag, Kapitulo 3, versikulo 11, nagaingon ka na, I am coming quickly. Hold fast so that no one will take your crown. Kinsa maning I din eh. Sige na sa Kristo. I am coming quickly. Hold fast so that no one will take your crown. Na, imong purong-purong, maway makaagaw niya na. Now, gikinahanglan ang atong pag-execute, pagtuman sa espirituanong kinabuhi nato. Aron sa ingon niya na atong madawat kining atong panulundon nga divine blessings. Ang atong panulundon. See? We have to execute. Na kung ikaw ay pagtungos sa Diyos, usawa niyo pag-execute. Nakita niyo mo? Nakita niyo ang bottom line ng tanan? Ang daog ni ini, mao ang imong pag-unsa. Padayon, pagkamalahutayon, pagkamasigihon, makugihon sa pagtuos pulong sa Diyos. Kaya mo man na imong gamiton sa pag-execute sa spiritual life. Aron sa ingon niya na imong makabot o imong matuman ang mga requirements nga imong madawat katong inheritance mga panulundon. Now, okay, eternal life. Okay, mag-isgot ka gamay nini. Eternal life is a pre-salvation issue. But when we talk about inheritance, mag-isgot na mga panulundon, inheritance, there is already a post-salvation issue. Post-salvation issue na. Okay? Inheritance. Naghisgot pa na diya sa 1 Peter 1, 3, 4. Okay? Ang but pa sa but. 1 Peter chapter 1, verses 3 and 4. Ang tutas 4. Naghisgot ng inheritance. Ang inheritance niya, gisgutan diya maong versikulo, undefiled, will last forever, just for you. Alang lang kanimo, who are protected by the power of God. Now, kini nagpasabot, this goes to show that there is really ang gitawag nato, inamdam pa ba kanya ito, atong gitawag na Museum of Heaven? Naatay Museum of Heaven, oy. This goes to show that there is really a Museum of Heaven where our inheritance are kept. Tuwa dito, gi kanang tipigan, gi pundo, nga ito mga panulundon. Nga, if we fail, sa panahon nga kita mapakya sa kanang tuman o pag kinabuhing espirituhanon, kining maong panulundon, unsa, mahimo lang kini nga usa ka, unsa, memorial. Akong balikon, if we fail to execute the spiritual life, kining mga panulundon nga gisgutan just become a memorial. Okay? Mura bagandumanan lang. Now, let us remember, ato hinumduman, nga ang isyu sa kaluwasan, dili sala, kundili ang atong kabubuton kanang ngadto kang Ginoong Kristo. Our volition. You see? So akong malingon, the issue in salvation is not sin, but our volition towards the Lord Jesus Christ. Choices are given.
to an unbeliever. Ihatagan siya og kapilian. To believe in Christ or to reject Christ. Duha ra man siya kapilian. Og unsa may iyang himuong decision, whatever decision a believer makes has, whatever decision an unbeliever makes has its consequence. E kung mo reject siya, yung isa likway si Ginoong Kristo, unsa? Eternal condemnation. Apan ko niyang dawaton, tuuhan sa Ginoong Kristo, eternal life. Kita ni mong kalayan? So at the point of salvation, yan ang higayon sa imong pagkaluwas. Ikaw gihatagan, you were provided an inheritance. Ingon nga sakop sa harianong panimalay sa Dios as member of the royal family of God. Ayaw na ni kalimti. I hope di na nagyud na mapanas o mapapas diya sa imong galamhan sa imong kalag. One saved, always saved. Uman ka maluwas, luwas na gyud ka. Kasabot ka? Now, balik gihapunta niya itong bahin sa inheritance. Panulundon. Speaking of inheritance, ang usa ka magtutuo nga mapakya sa pagtuman who fails to execute the Christian way of life o anaa siya sa iyang perpetual carnality. Magpasabot nga, nagpadayon na lang, nagyon siya, nagyon pagkausap, nagpadayon na lang paglunang sa kasalanan. Perpetual carnality. Now, okay, kung siya napakya sa pag-execute sa Christian way of life o in perpetual carnality siya, kini will definitely, kining maong magtutuo, will definitely lose his inheritance. Mawagtang. Sabtagi na. Itarbang tanang mga magtutuo. All of us will face our Lord Jesus Christ. Now, God's standard in terms of salvation must be met. Na ang lanma, tuman gyud in order to appear in the judgment seat of Christ with flying colors. Unsay kanang gipasabot nining judgment seat of Christ, dili ni paghukom, dili evaluation time. Hatag ang binisaya sa evaluation kanang pagtasal. Tasal ba? T-A-S-A-L, tasal. So, kitang mga magtutuo, kitang tanan, mga magtutuo, why exempted? Kitang tanan, human gyud sa rapture, mubanos na yon ang unsa judgment seat of Christ. May musunod. So, kitang tanang mga magtutuo, muatubang kang Ginoong Kristo. Kaya himuan ta og pagtasal sa tanan natong nabuhat samtang dinhi patan ning kalibutan na. Kasabot ka? Samtang gina. So, in the judgment seat of Christ, ang tanan nato mga binuhatan will be evaluated. They may be divine or human good. You see? So, we are going to appear in the judgment seat of Christ with, hopefully, with flying colors. Kaya nagmakugihon man ta. Nagmalahutayon. Nagmasigihon. Nagmakugihon. Sa pag-unsa. Tuon. Pagtuo. Paggamit sa pulong sa Diyos. Now, at the point of salvation, ang Diyos unsa niramdam ka? Pila may gisanggap sa Diyos kanato. At the point of salvation, 39 irrevocables. Ano sa maling irrevocables? Di na mabawi, di na mabakwi, di na. 39.
Okay? So God give us 39 irrevocables at the point of salvation. Yan itong naluwas ta. Ang eternal life is irrevocable. Di na mabakwi. Di na mabawi. Sabtagi na. But, when we lose the eternal inheritance, tungod kay kita napakyas to meet the requirements to receive it. Okay? Napakyas man ta, so dili kita magkadawat. Mahimo lang itong memorya. Kaya tanda na itong mga na-appeal niya ng inheritance, tuwa lagi sa Museum of Heaven. Gi ka ng tipigan dito, gipundo dito. You see? O, kung kita dili makatuman sa mga requirements, then, kadto, tanan, mahimo rang handumanan. Nga kung tuwan tas langit, magsige tagli ka ng labay-labay, tingali niya Museum of Heaven with your name on it. Okay? Naimungan, Vic Balbido. Okay? Apan kay, kung ako mapakyas sa pagtuman sa kanang mga requirements sa the Christian way of life, dinhinining atong panahon karon, kung mapakyas, kadtong tanan nga mga panulundon nga ako untang dawaton, nahimo lang handumanan. Ug magsige kog labay-labay, sige lang yung kog pangaot nga way katulpas tilan. Nuguna gyud ay. Mahimo pang mubalik pag sa kalibutan. Wala. It's all unsa kanang lost opportunity. So na nga karong panahon na, this is just the right time nga kita mag-produce og mga divine good. Divine good works. Kay mora na rewardable. Adto na apil na to kaso dito kapundo pag kanang tipik dito sa imong Museum of Heaven. Kasabot ka? So, while we believers are still in phase 2, niya pabanta sa phase 2 sa plano sa Diyos. Phase 2, believer in time pamanta. Kita gidasig, giawhag sa Diyos. Make use of my divine assets and rich spiritual maturity. Mauna, ang mando, tugon, pahimangno, pasidaan, unsa, tuyo, kabubuton, plano sa Dios natong mga magtotoo nga unta makapahimulos kita niini mga divine assets nga gisangkap sa Dios kadaghan tong mga divine assets. Walang ta mo pahimos, walang ta panumbaling. You see? Kaya nga naman, it's a matter of choice. Sa'yo pa nga itong mga pasiuna. Inay-unahon na to ang pulong sa Diyos. Wala. Kalibutanon, mga tawanon, ibombardyuhan kita left and right. You see? Mauni ang nakaingon. Daghang mga nangapakyas. And I don't think you can afford. Sus pa ita, kanang mawa lang katong tanan ng mga panunundan. You see? Si Pablo, anong ba si Pablo? Iyang balik-balik ito, I have fought the good fight. I have kept the faith. Now, mga nagimanduan ta, keep on keeping on. Padayon. Hold on to what you already held so no one can grab your crown. Asa na mo mabasa? Revelation 3:11. So no one can grab your crown. Ephesians 1:18. Naghisgot ka na og inheritance in the saints.
mga panulundon nato nga mga luwas. Oh, by the way, kita mga magtotoo, gitawag ta sa pulo sa Dios nga mga santos. Na kung ikaw magtotoo karon, nagpaminaw nini atong pagtuon sa pulo sa Dios, ibutangi og saint diha ang imungan before your name. Saint unsa? San Vicente, San Ramon, San Jose, saan manguka? You are a saint. Tingali mo katawa itong uban, ha? Santos na ko. Yes. No, dili kita nagkamagama niya na. Wata maghimo-himo. Tumo na nas pulong sa Dios. Sabot ka? Na mo budawat ka niya o di? Imuha ang pagpili. Now, so remember, if you fail to execute the Christian way of life, the spiritual life, you will have your eternal inheritance, but you will not be able to touch it. Samtag na. Kung ikaw mapakya sa pagtuman sa mga gikinahanglan sa Christian way of life, the spiritual life, naa kay eternal inheritance, but dili ka kanang tandog niya, di ka hikap niya na you cannot touch it. It only becomes a memorial, handumanan for lost equal privilege and opportunity. Kasabot ka? So, naibaw ka kung sa metabolized Bible doctrine in the soul sa usa ka magtotoo, mao nay the most fantastic thing in the whole universe. Akong balikon, ang metabolized Bible doctrine, ginaling na nga mga pulong, mga kamatuoran sa pulo sa Dios nga naa na sa kalag sa usa ka magtotoo, mo kanay nindutang butang, kinanindutan, kinakulbahinam nga butang sa tibuok universo. Huwag makalupig. By the way, dito sa langit, tingali mo pa pagkadungog ni mo ini. In heaven, there is no equality. Dili pantay-pantay ta dito sa langit. Nga naman. Ibaw nga no? Tungod kay kita nagkalahi sa atong espirituanong pagtubo. Level ba? We differ in our spiritual growth level tungod sa atong paggamit sa atong kabubuton. Nasabta mo na? So, dili ta magka pantay-pantay. Mo ba na? Na binisaya, pantay-pantay. Dili ta angay, nagkaangay. Basta kay may akong ipasabot nga, there is no equality in heaven. Why? Tungod kay nagkalain-lain ta sa atong espirituanong ang na atong gitungtungan na tungod sa atong paggamit sa atong kabubuton. So, numdong ka itong Grasya 5, versikulo 21, those who do those things will not inherit the kingdom of God. Katubang previous verses niya na, atong gisgutan, atong ibasa kaganiha. Now, so, those who do those things will not inherit the kingdom of God. Ang kingdom of God has eternal inheritance. You see? So, okay. People who are left behind at the rapture, okay. Ato laning luksuhan gamay. Kadtong mga tao nga mahibilin atol sa kanang pagsakgaw, mga dili magtotoo, natural. Of course. Believers are taken away from this earth. Kitang mga magtotoo. Kitang tanan.
Tibuok kalimutan. One time, yun na. Kasagyan. Kalit. Mura na thief in the night. Mura labmihon na kalit. Kini bang rapture. Okay? So, ang mahibilin, mga dili magtotoo, unbelievers. Now, di paduga itong isgutan ni nga part of the 39 irrevocables mao ang inheritance in the eternal state. Okay? So, ang malikon nga i-believer may lose his eternal inheritance but never his eternal life. Di good. Nunca nga muwagtang mapanas, mapapas ang imong kalungasan. Ang imo ra ang panulundon. Now, ang inheritance ni Ginoong Jesucristo mao ang simbahan. That's his inheritance in his being the King of Kings and Lord of Lords. Okay? Ang simbahan, church, mao ang inheritance sa Diyos nga Amahan ngadto kang Ginoong Jesucristo. We were also given the inheritance which made us joint heirs of Christ. Masig ka manununod. I hope sakto ng Visayan. Masig ka manununod, joint heirs of Christ. Now, kita doon natin equal privilege and equal opportunity sa pagdawat sa atong eternal inheritance. Equal. Okay? Papan, hindi man lagi tanan mo bitan ng unta. Atong butangan yun ang pulong unta kay na man lagi tayo kaugaling yung kaubuton. Free will. Mo na. That's the very issue sa atong pagkinabuhay nining kalibutan na. Now, all of us will be resurrected. Gusto? Kitang tanan, mga magtotoo lang. All of us will be resurrected. This goes that Kinis Pablo knew this resurrection. So, nagaingon siya, how I wish to experience the rapture. Yes, si Pablo, nagadamgog yun siya nga, unta, makaabot siya sa rapture. O man siya kaabot. See? He looked forward to that. Yan ang kanang rapture ka may tabo. O ikaw, kunwa kay kanang pagbatig kulbahinam nining sunod nga timetable sa chronology sa Dios nga iyang timetable. No man iyang musunod. Musunod niya itong panahon. Huwag kinikalit lang. Anytime. Any moment. Humandialin niya itong Bible study. Pak! Kalit. Rapture. So, mo kitang tanang mga magtotoo, of course. Na pulong niya sa Griego nga katantao, attain, meaning arrive at the particular state. Naon sa may gisgutan ni ini din sa man. Kini mo bersikulo nagpakita nga how we wish we can attain this experience. Actually, kini nagpasabot og unsa ang Griego nga pulong nini is ex anastasis. Kining ex anastasis nagkahulugan kini og to come back to life or resurrection. Kining ex anastasis. Kining ex, ang original niya ek, from, gikan, out, okay? Makapagawas, makabuhi. Mo nang yung lalong ex. Now, kining ex or ek or out
kini nakahulugan, only believers will be out of our old self, old nature, sa panahon sa resurrection, sa panahon sa pagkanang banhaw. Ang laingan gud sa rapture is pagkabanhaw sa simbahan. The resurrection of the church. Church man ka. Ikaw magtotoo, you are church. Now, unas tanan, in our spiritual life, we need motivations. Usta? O bahin nining maong motivation is divine discipline. By the way, laws of eternal rewards, wa ni magpasabot nga mawa ang imong kaluwasan lagi. Dili. Wa ni magpasabot. Now, okay. Mulugso sa tabahin ining pagtuon sa Biblia ba? Mayroong danon naman ni kayo. There are two kinds of studying the Bible. Ang una, studying the Bible by setting up religions, preconceived notion and traditions and principles. Okay? Pasabot nini, ang pagtuon sa Biblia, pinagi og pagpahigayon to set up sa mga preconceived notion sa relihiyon, mga tradisyon, o mga prinsipyo. Mo na ang una nga kanang unang matang sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ikaduha, studying the Bible through God, the Holy Spirit's teaching ministry. Na mo ni legitimate. Okay? Dili kay magtuon ka sa Biblia nga himo nang kanang paghaisugutan ng bay tungod sa mga unsay mga tradisyon, mga unsa ito'y gisgutan, mga tradisyon, mga prinsipyo, mga preconceived notion. Dili ka makakabot sa imong tumong yan na. So, ang legitimate way to study God's Word is only what? Through God, the Holy Spirit's teaching ministry. Siya ra gyud ang matuod nga magtutudlo. He is the only true mentor of believers. Okay? Nila una kita kutob at ito'y padayon ni Uma. O gayo si Piata ang sumpay nini. Kay sa ato na ginaingon, series man kini atong pagtuon. O niya pa kita magadupot nining atong uluhan sa atong hilisgutan nga grasya. Magampo ta. Ama na mong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining higayon nga imong gahin, gitagana ka na mo Diyos, pagtuon sa imong pulong. Salamat din nga mong Bible study through the YouTube, ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kini o Diyos. Dada kami pagbalik ugma din hinapita, ron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kaya tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.